Handumanan so sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tipaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Ako si Lina. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysayo nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Birds of a Feather. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga General Santos City. Ang atong mantatampo nagdasagan nga Lina. Babe, Lena, muna lang ko ni mo sa parking lot ha. Ato ko magawat. Sige babe, hapit naman sa nima human. Gamay na lang ni mo, sunod na kaning mo. Okay, sige. Ay, sakita na sa akong liog. Keri pa? Kerry pa, uy. Gamay na lang ni. Wala lang yun makahuwat si Josh ni mo? Hapit naman ka di ka mahuman. Basig na ako'y buhaton. Buhaton? O doon ay gidalian aron dili masakpan? Kalain mo ni magsinultihan. Mao na. Mao nang buangon ka kay sobra naman ko kakabuutan. Kuwang kas paniid day. Day. Kano sa mo din mo bagan si Lina, oy? Pagpara na sige kinguna ko, ha? Sige ka lang kinguna ko, pero hangtod ron. Wag gihapon kay gibuhat. Si Josh. Tawo. Doon ikaw bang laing babae sa sakyan. Hindi ka gusto gingon inid nga dunay thrill di Ha? Oh, nilit man sabi noon, kay tangaon na sa uyap ni mo. Imagine, kapila na ta mag-igon ining buhata ini, pero never at once nga nasakpan ta niya, di ba? Mga hayop sila. Mga hayop. Mabi akong galit din eh. Dili ko gusto ko makitaan ko nila. Hayop sila. Mga hayop. Meron kong gibuang ni Josh. Huwag ko magdaong nga makahimo siya na ako, hindi. Mo'y pagtuon din ang mamagpapangatarong siya para na ako, pero di ay... Miss, ano ba makita sa Ledsay? Huwag ba ka din sa abandonadong building? Kung sa may nahunaw mo, ay nag-ipadayon. Kinsa ka? Ganina ako din eh. Ganina kong naminaw sa imo mga yaw-yaw. Huwag ka ba mahibaw nga giguba nimo ang kamalinaw na ako din eh? Ha? Dugan na ning spot na ako din eh. Kini. Kining rooftop sa abandonadong building. Kung gusto kog kalinaw o gusto kog mag-inusara, ani ko din mo standby. Pero karon murag di na gini magmalinaw. Kay niya naman ka. Unsa? Kung sa may problema nimo, palihog lang. Ayaw kog amo nga. Kung mulayat manggani ka, kanang wa ko. Oh, sige na. Dahil na. Abi na imong kamot. Aga akong tika pabalik din eh. Kung sa may problema nimo, pwede ra gina nimo nga isultin ako. Anda mo kumaminaw nimo. Oh, sige na. Okay na. Salamat ka na minaw ka. Dili gid sulbad ang pagpakamatay sa mga problema. Ako di si Ryan. Lina. Nak, dani na lang nagpaabot si Josh ni mo sa gawas. Gawsaon na to. Nagunsa man siya din, Hima. Nak, nag-away mong Josh? Makigbuwag na ko niya, ma. Unsa? Pero nga naman. Gawasan lang una na ako siya, ma. Mas maayo naglaruhon ako ang tanan.
Babe, nagpaabot ko ni mo gahapon sa parking lot pero wag yun ka. Ibalik ko sa office. Pero mo isulti sa mga kauban nga nauli na daw ka. Niapas ko ni mo sa parking lot. Pero lahi may ako nakita. Oh, Lina, Hayop ka! May pagtuon ako nga nagtinarong ka na ako pero di ay Lina, dugay na ko ni mong gibuang. Lina, sorry. Please, pasaylo ako. Sorry sa Diyos. Pero makigbuwag na ko ni mo. Oh, Lina. Abi na ko, dili ka mo anhiron. So, ako na ang rason nga nga mo ka din sa rooftop ron. Ha? Oh, feelers ko do. So, kumusta naman? Nakigbuwag na ko niya eh. Tingali ba yag makigbalik ka pa niya? Never na no. Dili na gid mahitabo nga makigbalik pa ko niya. Aw, mayo hinoon. So, friends? Nga nung dili gud. So, true gid ay no nga buwag na mong Josh. Naibaw lagi ka. Wa man ko manapi ni mo, diba? Of course. Ni-resign naman siya sa company. And gikuha na niya yung mga butang din ganina lang. Wa mo mag-abot? Wa man. Oh. Maayo na sa doon nga gibuwagan nimo kay wag ito ayo tawhan na. Day, Laag taon niya, libre ka? pwede ba kung doon ako ipakuyogon lain? Sure. Kinsa man? Megs, si Ryan di ay. Ryan, akong amiga si Janeline. Hi! Uy, in fairness tay ha, mas gwapo pa ni siya kay ni Josh. Huy, basta magtuo kang uyab ni ha. Pero dili ba ya? We, sure? Puhon. Kung hatagal na ko chance ni Lina, isaad gid ako nga tarungon ako siya. O dili na ako siya pasakitan. Ryan. Lahi ra gyud. Pero na, kung ako lang no, mas maayo kung dili lang kutob sa istorya. Dapat ipakita gid mo sa buhat. Di ba? Sakto sab. Og ikaw, Day, ayaw kayo pag-expect aron dili kayo ka masakitan. Day Janeline. Hilom lagi kay ka. Wa lang. Nakauna-una malanggod ko. Ubay-ubay na po ang mga butang nga bahin ako nga na-share na nako nimo. Pero maski ka o sa bahin nimo o baka si mong pagkatao, wa pagit ka makashare na ako. Dili ram sagud kaayo ingon anak ka interesting ang akong life good. Dili man kinahanglan good nga interesting ang butang aron ka mo share na ako. Ay kabala ka. Makailara ka na ako in the long run. Naunsaman ko. Dili naman yun ko mahimutang maguna-una ni Ryan. Tungod niya, wa kayo ko maglisod sa pag-move on ni Josh. Bisa nagway kami. Pero mura bag malipay na ako bisan 100% siya man lang. Ha? Mag-date ah? Unta kung okay na nimo. Sige, asa man? I-text na ko ni mga restaurant ha. Kung asa na pita. Sige. Okay, bye. Kinahanglan nga mangandam kong maayo. First time ni nag-agad ko ni Ryan og date. Kinahanglan nga gwapa gid karon.
kami sa restaurant ng ingon ni Ryan. Magpaabot lang ko gamay. Yan na tingali turon. Usa naman ko ka-oras nga nagpaabot niya din Dili sad siya makontak nga akong tawagan. Asa naman ka di siya? Oh, klaro kayo nga dili siya seryoso nimo. Unsa? Ay, isura gid isalig rong panahon na, no? Magguba man gani ang imong pagsalig sa tao nga dugay na nimong nakaila? Kana na ba kahang bag-o lang nimong naila-ila? Day. Mao na gitingali ng kapalaran ako. Dili gitingali ko worth it nga seryosohon. Nainangita nimo sa gawa sa building. Kinsa man? Ambot, wa mo ko makaila ato. Gawsa lang. Mama ko ni Ryan. Og nianhi ko aron tuyo kang pahibawon nga wa na si Ryan. Doon na siya sakit hinungdan nga wa siya makatunga sa inyong sabot unta nga date. Og mauisulti niya nako nga pangitaon ti ka iniguman siyang lubong. Og ipahatag ni nimo. Box? Tanawa lang unya ang suda, ana. Pablihan na ako ng box. Pulos mga pictures na ako. Kadaghan ani nga mga pictures. O kining uban. Katuning pagkabag ko pa lang na akong nadawat ining kompanya nga akong itrabahuan ron. Kung wa ko masayop, 4 years ago na ni. Sa ato pa. Sekreto ko niyang kuha ng mga pictures sa una. Bisan pa man ako makailan niya. All this time, doon na di tao nga dinadanay nga nagtinguha na ko silom. Pero kung kano sa nga okay na unta ang tanan, wa nasad siya. Ryan! I want you to stay. We had the right love at the wrong time, gyud. Thankful ko nga bisan sa mabong higayon, naila-ila na ako si Ryan. Wa man nagka kami, pero one thing iyag yung giparealize na ako is dili ko dapat mo settle for less. Nga dapat atagan akong bili akong kaugalingon, o kung doon na may usa ka tao nga angay mo lift na ako, kana mao ako. Dinhi na lang kutob, dagang salamat, RMN. Mao kita mga higalang kaagin ni Lina nga taga General Santos City uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga nakulahan Birds of a Feather. Ang mong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Gialay Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit.
I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. You wouldn't believe if Ano mo din Ate Sheila? Siyempre, uy, ni-graduate ang pinangga na kong manghud ko eh. Asus, ikaw gyud. Gimingaw kay kunin mo te. Asa may plano ni mo trabaho dahil Lira? Plano na ko nga mga apply sa syudad ko ya. Aw, kun mao na, ato ka puyo uban na mo. Sure ka te? Laki. Mas maayo sad. Aron, di na mo mingawon sa usa-usa. Thank you te. Dili ka pagpabadlong diha, ha? O lagi ma, ayaw ka bala ka good. Ma, ayaw ka balaka, uy. Ayaw kay palabi ka balaka ni Lira. Ako'y bahala sa kong manghud. Sige na ma. Bye na kay mulakaw na mi. Mga apply na kong trabaho. Hey, good news! Nadawat ako! Wala ka nindo, kadali ko eh. Naning kamot in taon ko, te. Uy, para dili ko mahimong pabigat ninyo din, eh. Hala ha, pabigat o taon. Di gano'n na mahitabo, no? Diba, love? Ah, syempre. Kung nasa malipay si ate ni mo, mausa na yung makalipay na ko. Padong nagkinintawon ko mo out. Gamay na lang na hibilin nga trabahoon. Hi! Hello? Ikaw man tong bag-o din, di ba? Oh, Ako di si Aljun. Nice to meet you. Lyra. Nice to meet you too. So, kung noon sa imong kinanglan, no? Tingnan lang ko ha. Ako'y bahala nimo. Ha? Mao ba? Kahambagiro ko eh. Lagi. Ni-offer pa man gani siya pasakay na ako. Wagid ko, undangi hangtod nga nakasakay ko. Dugay pagid kay kung nakasakay, te. Kay hapon naman kaayo. Sakay na kaayo. Akin mo na, sugod ka ron. Ipahatod di ka ni kuya ni mo Thyron ha. Para di na ka maglisod, okay? Kuhaon sa ko niya, te? Oo, lagi. Sige, sige. Salamat kaayo, te. Lera, busy ka? Nagbuhat ko og report. Pwede ko magig-storya nimo? Padayon lang. Maminaw na ko. Manguyab unta ko nimo. Unsa? Anong murag nakurat man ka? May buong ka nga, gipanguyaban ka? Gwapa ka, bright, ugbutan, bigyan. Anya? Ano sa'yo niya? Wa ni mo makita? Ang mga babae nga sama ni mo, bagay na sa mga lalaki nga sama nako. Gwapo, nindot og lawas. Og hambugero. Ha? Sorry, Aljun, ha? Pero usa na sa kong nakita ni mo. Hambugero kit kaayo ka. Og dili ko interesado nga makig-uyab-uyab, labi na sa mga hambugero nga sama ni mo. Nakasulti pa lang ka na ako ron. Kaya wa pa man ka makailan ako. Pero, di taga undangan lira. Naibaw ko nga makuha ra gyud unya tika. Hapit ako na maabot si Kuya Tyrone. Iya to tika. Dili ba gid ko nimo undangan, Aljun? Lira, let's go! Excuse me, Aljun. Di ko ako sa kong uyab. Ha? Uyab? Lira, okay ra ka? Oh. Sige mo ka gisi diya. Ano ka? Uwa, kuya, uy. Nahimuot lang ko. Sa usuman. Nakahinumdum ka itong lalaki nga akong giingon nga hambugero. Huwag yun ko ni undangi. Huwag sa dihang ni abot ka. Natukan siya. Kaya nga naman, ha? Ayaw lag kalain kuya ha. Ako magud sing giingnan nga uyab ta. Pero gibuhat na to na ako aron mohilom siya og undangan ako niya. Mau ba? Akon, mo ni paagi ron. Mundang siya. Padayon na.
Ha? Padayon na ang pagpakaroon ni Ingnon. Nga uyab ta. Lira, sige na. Sulti ko sa tinuod. Uyab gyud to nimo, ha? Uyab lagi, Aljun. Nga daw pang kulit man kaayo ka. Hindi mo gugo makatuo gud. Duda gyud ko nimo. Ha? Wa kinahanglan nga motuo ka nako. Sige lang. May bawaan na magyud unya na. Mo na. Ato yung pamatuod niya nga. Uyab kita. Pasensya na ka, kuya, ha? Grabe naman akong paghatag og kahasol ni mo, eh. Huwag problema eh. Basta di lang gid mahibaw si ate ni Manny, ha? Oh. Nagpadung si Aljun din eh. Gana. Mag-istorya niya ta. Di ka din mo undangan akong uyab, Aljun? Ngano? Uyab gyud mo? Kapuya, ba ni mo pasabton? Uy! Oh, Unya, karon mo tuon na ka, ha? Let's go, my love. Dili ko makatulog. Nga nang affected man kayo ko sa pag-kiss ni Kuya Tyrone ako. Nahibaw man unta ko nga gibuhat rito niya para mutuo si Aljun nga uyab ni. Pero, nganong lahi akong na-feel sa iyang pag-kiss. Murag na is something about ipasabot ang iyang pag-kiss na ako. Na-in-love na ka ako niya. Nabo ang nagdikalira. Likayay si Kuya Tyrone. Kaya dili na maayo nang gibati di mo. Ganun nalikay man ka na ko. Ha? Uwa man kaya. Ay na lang paglimod, Lira. Klaro kayo nga naglikay ka na ko. Kung natos bay, magsigire kag mukmuk sa kwarto. Unya kung nasa sakinan, di ka magtingog. Gimingaw na ko sa imong kakiat. Gimingaw na ko nimo. Kuya Tyrone, nakarealize lang ko. Dili maayo ning atong gibuhat. Bisag pagpakaroon ingnon rani pero dili ni maayo. Uyab ka sa akong ate. O guman ko ni mo hagki atubangan ni Aljun. Dito na ko na-realize nga ni sobra na ta. Kung nakasamok ni mo tungod kay uyabis imong ate. Sige. Ako'y bahala pangitag sulbad, ana. Nga naman, sultihan ni mo si Ate Sheila? Ha? Nahibaw na ko sa inungdan. Saon sa te? Lately nakabantay ko ni Kuya Tyrone nimo. Call kasi na ako. O karon, nisulti na gid siya nga na fall out of love siya nako. Mao nakigbuwag siya. Unsa? Nakigbuwag siya ni mo? Oh, nagibuwag ko. Nga naman. Tungod nimo. Kuya, wag yun ko makasabot na mo. Nakagusto ko nimo, Lira. Ug naibaw ko nga nakagusto sa kanako. Unsa? Pero naibaw ko nga wati padulungan. Pero ang lang ako. Wa man to di padulungan kung unsa may naa na to. Pero pwede pasag na lang una nato ang atong kaugalingon. Nga magmalipay yun kung unsa may naa na to ron. Kuya Tyrone.
Ang kuno na ko nga malipayon kayo ko karong panahon na. Ilabi na nga permi na kong kauban si Kuya Tyrone. Bisan og sa tago-tago lang nga paagi. Pero hangtod ka no sa aman miingon ani. Wasad ko mahibaw ko doon sa plano niya. Makalibog kayo ka sa utok, Tyrone. Makalibog ka. Bakit ba nagpapaakit sa bawat ikaw nalalagyan? Oo, nahibaw ko nga akong sayo pang akong gibuhat. Og hangtod karon, wa ko makasulti ni Ate Sheila sa tinuod. Og aron makuha-kuhaan ang guilt nga akong gibati. Naglahi na ko ubay og naglikay na ko ni Ate Sheila. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kada mga higalang taagin ni Lera nga taga Babag Uno, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagawan. Hulaan. Ng kalaban lang Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain ubabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala ug mga sukin di paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usaka-awit. I-address lang ni ining tulamanin handumanan sa usaka-awit care of RMN Productions Center Studio 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod di kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usakawit ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Mick. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nabuluhan, Imahe. Meg, first day's klase ni mo ugma. Pagtarong ba in taon doon? Dako na kag edad pero fourth year high school ka pa. Tungod ang imong pagkabadlungon. Sa ako man ako pagpabadlo nga, o magan ko'y kaila sa eskwelahan. Kay gibalhin ko ni mo lang yung eskwelahan. Kung di ti ka ibalhin, di mawa ang imong pagkabadlungon. Di ka mauwaw ha? Dako na kag edad pero ang imong mga classmate bata pa. O lagi ma. Kaya sa siyang maestra eh. Ngayon naman magsugod ay ang klase para makauli na ko. Puya ini siya paabot nga itong maestra eh. Good morning, class. I'm your teacher, Helen. Uy, puro strict na magnaw ni maestra ha. Aw, di gid ka makapabadlo nga na. Bay kay strict ako ka ang maestra ka. Lagi ay, mura siya init og upir ni. Gamay sa'yo, masugo na yun. Guwang daga siguro. Mangidit siguro. Uyap yun, makuyab ka. O, di na yung sige kasuko. Ay, di lang yun sa pabangbuan ba eh. Hi, ma'am! Bye, ma'am! Bye. Nick, ayaw sa pauli. Mag-istorya o na ta. Nga naman, ma'am. Dako ka na og edad. Pero gamay kayo ka og score sa mga quiz. O sa may problema nimo? Maminaw ba gid ka kung mag-discuss na ko? Maminaw man, ma'am. Hindi lang masuod sa kong utok, ma'am. Tungod kay dili ka interesado. Kung gusto ka yung makapasar, paningkamot. Ayaw ko hatagig kag may grado. Oh, ma'am. Unsa ko'y bubalhin ka? Ibalin ko lang yung eskwelahan mo eh. Di ko ganahan sa kong maestra eh. Mura man ko gikontrahan. Kamabaw baya ni mo katarungan, Mick. Pagpuyo, oy. Tinuod ba sa nagisultis imong maestra ba? Paningkamot. Buhata unsay angay nimong buhaton para makat-on ka. Ma,
Unsa? Gusto kang magpa-tutor na ako? Unta, ma'am. Gusto kong makapin. Busy ko nga pagkatao, Mick. Sige na lang, ma'am. Pasensya sa pagsamok. Okay, sige. Gahinan ti ka ugos sa kabuhan. O kinahanglan nga mag-focus ka gyud. Kasabot. Salamat, ma'am. Oh, mag-focus good ko, ma'am. Promise. Wow! Very good, Mick. Grabe imong improvement, anak. Oo, ma. May mo tudlo si Ma'am Helen. Stricta siya, pero dili maldita. O, nakaunaw na gani ko mga mamawi unya ko niya. O niya, o sa may plano? Salamat sa pag-treat mo na ako og dinner, ha? O, isa pa yan, ma'am. Nabusog ra ka na. Kaayo. May gani kay nisugot rin mong uyab, ma'am, nga itrete ka karon. Uyab? Nag-joke ka ba? Ha? Oo man, ma'am. Nick, mahimo ba? Stop calling me ma'am kay wata sa eskulahan. Okay, ma'am. Ay. Helen. Just call me Helen. Okay, Helen. So, wala di kay uyab? Kanina dara? Naapa di ay manguyab ani. Manuwa man. Guwapa ka. O, stricta ka, pero may bawo kong mabuutan ka. O, interesado ko, ma'am. Interesado ko may bawo kung unsa pa ako may bawaan di kanina. Dako na kog edad, Nick. Ano naman to eh? Di mo na mumatter, ma'am. Hatagi lang kong chance. Dili ko. Helen. Tiguang na ko, Mick. Ug maestra pagid ko nimo. Wa ko'y labot. Kung mamanday na itumong nimo, mas maayo pag maglikay na latas usag-usag, Mick. O, Helen. Huwag na mag-college na kanak. Adto ka puyo sa syudad, ha? Mag-boarding house na lang ka aron di na ka mag-uli-uli dinis ato. O, ma. Kinahanglan nga makamao na kang muatiman sa imong kaugalingon. Kay wa na ra ba ko para buluto nimo ug magsunod sa imong agi. O, ma. Bilib ko sa imong pagka-independent, ni. Salamat, Regine. Abi nimo, ganahan ko ng mga lalaki nga parehas nimo. So, ganahan di ka na ako? Kaayo. Parehas na. Nakagusto sa gay ko ni mo, Regine. Unang adlaw pa lang sa atong klase, ikaw niya ako nagustuhan. So, unsa may dugangan na to? Kita na. Nagkauyaw mo, Regine, no? Nagabot ako mo 2 years. Sa una, nga kay mo iyabay, pila na kabuan. Di ka rin mo abot ako sa katuig. Magkasinabot mong good mi bay sa hapit sa tanang butang. Maong di na ko siya usikan bay. Nga, may, gusto ng boss Helen. Ang imong maestra. Wala naman ko'y balita niya bay. O di na sa ko gustong magkita pa ni bay. Nasakitan ko sa iyang gibuhat. Pag-focus ni Regine, bay. Mo gini akong buhaton bay. O gani, plano gani akong na pakaslan ako siya. Kana! Yan ay gusto kong madumog. Kaya saan ka mag-propose? Ha? Magpakasal na ta? Ulab, aron, di na ka mailog sa lain. Bisan pag dili pa ta kasado, di man sige ko maangkon sa lain. Ikaw ra gid ang ako. Ikaw ka inuin, masig mailog ko niya ka sa lain di ka na ako. Ka na may di may tawo. Ikaw na akong forever, Regine.
Human ako sila gibalitaan bahin sa itong planong magpagkasal. Muanin si Papa sa syudad. Unya makigdino siya nato. Ay, noon, love. O, magkaila-ila na gid mi sa imong papa. Kanusa mo sila mo, ani? Nalipay ko nga kasunod ang yun ang akong anak. Ay, kabala ka dito. Di na ako pasakitan si Regine. Bisag ka usap pa. Huwag yun makapasakit na ko si Meg. Bilangga kaayo ko niya. Oo, ganak. Dili kaya kuray nagpagano mo. Nagawin surprise ni mo, anak. Unsa man na pa? Regine! Tita Helen! Tita! Tita, giving up na kay ko nimo. Labaw na gid in town ko. Ug maong ni agid ko kay dili na ako maila-ila ang Si Meg na ay tita. Meg, akong paborito nga tita. Si Tita Helen. Nice to meet you, ma'am. Ma'am, good town. Pag tita na, uy. Tita. Song? Hello? Nick, si Helen eh. Oo, tita. Magkita ta. Ang sabi tulo ni mo. mahal ba gid nimo ang akong pag-umangkon? Kaayo. Sobra. Swerte kaayo siya. Mas swerte ko. Kay grabe akong kalipay nga gidawat niya ang akong love. Nick, sorry. Sa tinuod lang, gimahayan ako ang akong gibuhat. Gipasagdan ako mawa ang akong gimahal. Mahal? Di ko mutuo niya na, Helen. Tuhoy ko. Mahal ti ka. Kaya mahal ko nimo. Kung sa may purpose na nisulti ka na ako, anak karon. Namasin ka? Nga di na ako ipadayon ang kasal? Huh. Mahal kay na ako si Regine. Kung di ko makakog pasakit niya, para lang sa usa ka tao nga nagpasakit na ako sa una. Ang kuno na ko, narapay gamay kirot sukat pagkakita na itong balik ni Helen. Pero, wa ni na ko panumbalinga. Nag-focus na lang ko sa among relasyon ni Regine. Karon, kasado ni mi. Huwag kutob sa mahimo, mulikay ko ni Helen. Gawato na lang yun na ako nga na mga tao nga ego rang mulabay sa itong kinabuhi. Ug magbilin og marka sa itong kasing-kasing. Dini na lang kutob ug dagang salamat sa pagtaga din akong bangko. More power, Arimen. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka may higalan kaagi ni Nick na taga Guadalupe, Cebu City. Uban sa awit ngayong kapangayo awit nga nagalaan imahe. Congratulations, Apo. Nani ka kay imong kaugalingong negosyo. Salamat lo. Siyempre, ikaw kung may mentor ako lo. O dako ikaw salig ni mo lo. Maong naring kamot yung kumayo. O karon, nakamot na ako ang akong pangandoy lo. Wala ko'y pagitaon ba lo? Ako doon na. Ha? Unsa man lo? Nangita na yung taon ko sa akong apo doon. Lolo ba ya? Bilang kong unsa. Huwag mo nang butangan lo eh. O sa guywa mo taon. 32 ka na oy. Unya wa pagyug ka maminyo. O bisag uyab man lang, wa gyud. Ay kabalakan ko lo. Ay nabalaka ko sa akong kaugalingon kay basin og di na ko makaabot sa akong apo. Ano pa sa tingon na lo? Tapos pa kayo panahon lo eh. Di ka pa pwede mo waas kalibutan lo. Nakinala pa ko ni mo. Ay, mong paspasin na diha. Lolo ba ya? Ay, naunsa man in taon ka pa, uy. Ayaw na kong apurahan na si Dong Brent. Good. Kanya hayrang relax na kayo ng imong anak kay di
Di man mo apurahon. Ay, unsa may mahimo na to kung dili gyud siya. Usa pa, busy sa siyang trabaho. Labi na gyud karon nga na sad siyang kaugalingong negosyo. May mahimo ta. Unsa man? Ato siyang i-blind date og mga babae. Nahala, sige pa. So, ayi kung mo effect ba ng planuha pa. Luloy! Sabi babae imong ipihilan ako eh. Unsa may problema na dong? Kagwapa na unya sexy pa gyud. O lagi, gwapa o sexy. Pero baho ka pa. Ha? Iyar bigay sikit yung naong sa akong naong. Ako yung focus ka mahulong. Mo ba di ay? Ay sige ay, pagitagpaging nga makalingkawas ka diha. Kay mayit na kong laing babae para nimo do. Lo, kapilang man ko mo girito og laing babae eh. Pero puro gyud ay mga apan. Yo sige lang. Kumuundang hangtod nga makakit na ito og mauyunan gyud nimo. Pa, ikaw na kuno anak, be. Mas maayo na si Brent ra mismo may makadiscover sa babae nga iyang higugmaon. Ma, lo, di ba pwede nga ito magsighiskot anang butanga? Maubot talaga na niya. Eh bahala ka. Basta ka di kumuundang og pangita og mauyab ginimo, Dong Brent. Lo! Na ako'y kailan nga babae o sa kamodel. Sigurado ko nga magustuhan ni Brent. Ako lang una mo ay muy leila. O kung makapasa siya na ako na siyang ihatag ni Brent. Sige, sige. Mag-share kong adaw ha. Ano sa mo magkita? Sir Juan? Ako pa niya. Sir? Yes. Yani? Yes, sir. Lingkod. Thank you. Mao gining mamiling akong amigo da. So, pwede ba tikang ilailahon og maayo? Mao ba? Nakakita na kag babae para ni Brent? Oh, perfect ay siya. Sigurado ko nga makauyan gud si Brent niya. Guwapa, buutan, sexy. Dili mahugma maoy. Matinahuron pa yun. Og labaw sa tanan, hingatawa kayo. Para ka na ni Brent pa or para nimo? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Usa ba nang ipanulti ni mo ito eh? Kay mura man gud ikaw mo'y nakagusto kayo ng bayhana Ay, pa. nakagusto ko niya para sa akong apo. Hindi na ko anang butanga, oy. Human ako ana. Og ako silang i-blind date karong Sabado. Lo, di ko makatungalo. Na ako yung mga stars nga i-deliver. Mag-out of town ko. Ay, mo ba? Sige apo, ag-amping. Ay, saon nila ako matuan ba siya ni? Atuan siya, pre. Kay kuya og mangluot kung di mo tungahon. Ay, mo ba? Didi siya makatunga? Oo, yan eh. Busy manggod kaayo siya. Ay, okay, Roy. Ni amang ka. Ha? Okay ra kay nako nga ikaw akong ikauban. Ay, sa kadugay na sa panahon. Pero karon ba ko ni bati o balik og ingon ani? Niya ni pag yun. Ay, Juan. Nayabag naman in taon ka. Ay, nausa taon. Uy, ay, pagano'y nangyari. Uy, katiguan ang taon ni mo. Ay, nisulti ako nimo sa kong gibati, ha? Maura na. Maura gina siya. Og para gina siya ni Brent. Dili na siya para na ako, oy. Ay, kadiyot. Ay, hello, Yani. Hello, sir. Pwede to magkita? Diretsoho na ti ka ha. Uwa ko makasabot na ako ngano ko.
Pero nakasamok kita sa kong una-una, Sir White. Yan eh. Di ko mahimutang kun dili ko na ikasulti ni mo. Oo, nahibaw ko. Ganda ko kita ugap sa atong edad. Pero kung masugot lang ka, andam kong unong ni mo. Gusto lang kong malipay. Ug malipay ko kun makakita ko ni mo o makauban lang ka. Yan eh. Lo, wala kay balita sa gusto mong irito nako. Kuan. Ni atras man dong. Oh, nga ba lo? Ay, saan nga dugay mo kang nabalik din eh. Nakauyab na lang hinoon siya. Dito para ako lo. Pangita na lang uglain dong. Uy, milagro kay ako na imong papakitaon lo. Pero sige lo. Ako rin balas ko kaugalingon lo. O salamat kay niundang lagi taon ka lo. Oy, kadako ko taning kwarta nga imong gihatag nako, Roy. Kay gusto na ako nga mapalit nimo ang imong gustong paliton. Thanks, hon. Kung pwede pala unta, nga mahibaw ang mga tao kung unsa ko kaswerte nimo. Dili na ka mao. Uy, dili, uy. Ano ko itong ikauwati ka? Kaswerte na ko nimo, Kung pwede pala na akong isyagit sa tibuok kalibutan nga uyab ti kabuhaton ginala ko. Sige lang, puhon. Ipaila-ila raw niya, tika. Di lang ko na karon ha. Waton sa nako nga makauyab ang akong apo. Lo, yabuti yun ang babae pala ko, lo. May uyab na ka? Lo. O, so si Mana, lo. Ako siyang daro ni Sato. Wow, that's good news, anak. Excited ako makaila sa imong uyab. Ma, lo, si Yani. Uyab. Wow, kagwapo si imong uyab, anak. Si Mama Eileen di ay. O akong Lolo Juan. Hi. Lo, hapit na matumal ang imong pangandoy nga magkakita si imong apo sa tuhod, lo. Ha? Mao na, lo, kay mabusa si Yani. Uy. Congrats. Salamat in taon kay makakita nagyug ko sa akong apo. Mas maayo din gawas kay pweskong hangin. Mura kong malumos dito sa suod na magtanaw ni Brent o Yani. Juan. Uy. Kung sanay gusto ni mag-isulti, ay nalang nagpadayo na ba? Ay, nakita na ko kung unsa kamalipayo ng akong apo Yani mo. Ug may umaabot na kong apo sa tuhod. Pero... Please lang, Yani. Ayaw na. Okay na ang tanan. Kalimta na to kung unsa may naan na to sa una. Please, Yani. Maybe I didn't treat you, love you. Maski pili na ako nga di na lang maminaw sa iyang explanation para di na ko makahuna-una na kuhaon ba siya o balik. O okay na ko nga malipayo na akong apo. Dini na lang kutob o dagang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, Arimen. Mao kita mga higalang kaagi ni Juan nga taga Cebu City, bansa awit ngayong gipangayo. Awit iraglan always on my mind. You were always on my mind. Maybe Ang mong kaagi gibuhatan na duha sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw kaya sa ingkasing kong gidapit sa paparaw sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usag-dawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usag-dawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor,
Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pag. Finally, nanagditaw kay trabaho, ma'am. Ambot lang yun ni mo, nak. Wa ko magkasabot ni mo. Ay, maayo naman unta ang kita ni mo sa salon. Ganun nag-apply pa magyud ka ng call center agent, oy. Ma'am, ay kabala ka, good. Trabaho maghapon ko sa salon, good. Kasi may nag-ingon nga, buhi, anak ko akong trabaho dito. Unsa? Magdoble-doble kag trabaho? Uy, nak. Nahibaw na baya ka ha kung unsa kakapoy na magtrabaho sa ka-call center. Dili pa fix ang imong katug, anak. Kay mag-usab-usab ba yung imong shift, anak? Fix pa sa sweldo? Ma, ay kabala ka na ko, good. Bisa to nung babae ako pamati, no? Pero lalaki gihapon ko, uy. Kaya, kay di na ako, ma'am. Nahala, sige. Ikay bahala. Ang ako lang ba? Tag-on sa kang oras sa mauli iskadlawon, anak. Ako nak na ako'y salig ni mo, pero wag ko'y salig sa laing tao, oy. Wow! Sakto si Ma'am Shini mo bayot. O guna-una ako no, be? Lawas ray puhunan nato. Unya imong gihansakan og dagang trabaho nimong kaugalingon. Girl, relax, good. Ano sa inakan ako, ay? Girl, concern ang sagko nimo. Ikaw gud akong best friend. Mura na gud ikag igsuon. Kaya syempre, di ba? Wa na tayo gitago sa usag-usa. Dili lang ko gusto nga naidaot ang mahitabo nimo, okay? I know. Thank you, anak, girl. I love you, kayo. I love you too, girl. Yan naman ako ng kaoy. Ay, anda day. Dali o kape o nagigop ko. Sakto kaayo. Imo kang pahigopan sa daan na. Oh, dali o. Imo na ni. Thank you, ha? No worries. Anak gid na basta bago pang magtrabaho din kay imong body clock, mag-adjust pa na. Mo na magsige na lang kag duka. Ug aron di ka dukaon, no? Pakig-chika-chika sa mga tao din oy. Ay, mapagod ko kaila din Mausa ko mo doon. Sige lang. Niya naman gyud ko. Pwede nga, kita na lang mag-check ha. O pwede kang ma-introduce sa o ba na itong mga kauban din aron di na ka mauwaw, okay? Thank you. Jessa. Muna akong pangalan. Ay, nice to meet you, Jessa. Ay, zide ko. Oh, di ba? Naila-ila na nimo ang tanan. Oh, di ba? Oh, thank you kayo, ha? Oo. Pero abi na kung sa opisina rami mag-ila-ila. Uy, diniya day sa club. Unya, sa'yo pa bagitag kung madyot. Ay, sus! Kinahanglan sa diig ka mo unwind, no? Pag sige ugunahon sa trabaho, kay mapariya ka sa uban, nga magbisyo na lang tungod sa kagrabe kananing sa trabaho. Oh ba? Yeah, enjoy life. Sama yun ko do. Tanawa. Na yung mga ingon ana, tanawa, Holodoy! Naigwapo! Tanawa, kita ka? Look! Dali, doolo lang to. Papa! Ay, ka lang, uy! Ha? Pauwa man ko, ano, uy! Ha? Ikamayo ka, kay gwapa man ka. Magkababay, ako mawayog ko. Hala, no? Saan yung pagkauyab? Kung yun anak ka, ubos imong tanaw sa mga kagalingon, uy, bayutak ka. Dali. Pangitaan unya tika og love life, ha? Ako'y bahala nimo. Pero sa pagkakaroon, maghunting sa ako. Ay, nakaila ka unya after sa to chef day. Ay, oo. Magtrabaho ko sa salon. Ay, sideline naman na. Ay, sideline na nimo. Dali, kuyog ta. Ha? Asa ba to? Kita na kog laki nga pilailan nimo. Magka-love life na gyud ka ani. Sure daw yun. Lagi, oy. Mas binawangan ako ha. Nahibaw na beka na itong mga bayot. Pangartahan na nila. Tagsara ka, makasugat ang true love. Oy, di na pwede na ako, day. Ug usapan, no? Di na magpaibaw nga bayot ka. Mangilad na?
Day, babae kang tanahon. Pero usba lang na imong tunga kan pinaka-sweet kani mga tingog ha. O kontrola lang gid imong tingog ha. Kana ba? Kana imong tingog. Kontrola lang gid na. Aron di siya makahalata kung unsa ka. Day. Hoy, gabaan ba yung taon ka, anak, girl? Pero kung maunay paagyo ron, di ko binuangan. Buhaton ko na. Ingon, ana na ba kita kakadesperada, girl? Sultihan natin kas tinuod, ha? Kung ang tao nga tinuod nga ma-in love ni mo, dili na mo kinalang mangilad. Kay kung mahal gid kaniya, dawato niya kung si kinsa og unsa ka. Girl. Nga na nagsigigag tutod na ko. Jadro, uy. Abin mo, guwapa kay ka. Lahi mong beauty. Mong, o kung magduduha o pagkikita di mo, siliyang ningon si Chisa ako nga, na siya friend nga, single o guwapa. O gipakita niya yung picture. Salamat. Di na ko magdugay pa. Pasig baunan ko sa lain. I see. Pwede ti ka may mong girlfriend? Unya, nisugot ka na yun ha? Oo. Wow, perfect. Very good. O si, nakauyab na ka. Ug ay ka bala ka. Di ko musugot nga binuangan ka niya. Ako ray bahalaan ng Jetro. Salamat yung kay Doy. Oh, sige. Kung mo na makalipay ni mo ang pagsunod sa mga tambag ni Jessa. Sige, sunda. Wait. Nakabantay na gid ko nimo. Nangigi ka ni Jessa? Ha? Uy, dili, uy. Og dili ka na mahitabo, girl. Ako, igoragag ko sa pagtambag ni mo. Og dili ko makabuot kung unsay desisyon ni mo. Doy. Yes, wag ka masayop. Nangigigi na siya nako. Pero, ay pagpadaan na ay padaan na niya. Tuo magkaanak niya Nga bitaw ko. Base na og nakagusto siya nimo, maong di siya gustong makauyap ka, ha? Remember, babae siya, og laki gihapon ka. Yes. Ay, nauso Miss Jet, girl. Nakabantay ko nga, call na good kayo siyang tinagdan ako. Ay. Noon sa makasya, Ay, nag-overthink na sa kugsugod. Ato na ko si Jessa sa ila para malingaw ko. Naligaw para ba si... I see. Jethro, nagunsa ka din Love, manakog kaliko. Ay, mga hayop mo! I see! Sakto na, I see! Suma! Saman! Mas labanan din mo, traidora na! Asa ka traidorin mo, ha? Huwag ka masultir ko nga bayot ka. Di ba ako sa tinuodoy? Gisultihan ko ni Jessa. O giloon kay ko niyo, I see! Jethro! Daan ba kita ko? Traidor kita siya. Sakit niya akong dugahan, besh. Nasakitan ko ni Jethro, pero mas nasakitan ko sa gibuhat ni Jessa. Nisalang pamanunta kay ko niya, Asa man karon? Naglaka ko din sa kalsada, ay. Huwag ko maibagon, asa ko pa doon. Di ba ko gusto mo uli? Lahos diri sa bay. Mag-istorya ta, girl. Kapoy na kayo. Di na ko gustong mabuhi.
Ayaw na pagsultian ang girl. Naisakit na yan na padong na ako. Girl? Ay, si anak. Ita. Wa na ang akong anak. Buotan nga anak si Icy. Dili ko makadawat gawa na siya. Pero wa na tayo mahibok, tita. Sakit man. Pero kinahanglan na ito dawaton gawa na siya. Uha na si Icy. Uha na ang akong best friend. I wish to see you in the places we the most. Muragid og nahugno ang among kalibutan pagkawa ni Icy. Og nahibaw ko nga mas labaw na sakitan ang iyang inahan. Mauwa ginako biyai ang iyang mama. Og hangtod sa hangtod nga magpabilin si Icy sa among kasing-kasing. Bisag pila pa katuig ang mulabay. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.